Maayong adlaw, mga bata. Maghisgot ta karon sa tingog sa letrang B. Naay tingog ang letrang B apan dili buhian. Sama ani. Timan-i ang porma sa akong baba o giunsa naho pagsugod ang unang letra sa mga pulong. Baka. Baka. Baboy. Baboy. Baki. Baki. Bola. Bola. Buyog. Buyog. Nagkapareho ba ang porma sa akong baba o giunsa naho pagsugod ang unang letra sa mga pulong? Unsa ganito ang tingog sa letrang B? Sakto ka, ingon ani ang tingog sa letrang B.